Praise God. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Labi na sa mga kaigsunan diha sa inyong lugar nga nagsubaybay nining atong bulaton liso sa kinabuhi. Og atud ta sa pulong sa Dios maigsuon. Og atong ablihan ang atong mga balang kasulatan sa Hebreo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Hebreo 12 bersikulo 1 ngadto sa 2. Pamilyar kayo nato ning maong bersikulo ha. So ako kining giuluhan ang sibo nga dagan sa lumba. Ang sibo nga dagan sa lumba. Atong pag-ablihan mga gigsoon nagaingon. Busa sanglit ginalibutan ng kita sa mga mabagang panganod sa mga saksi. Iwaklita ang tanang kabugat og ang sala nga magapiit paglikos kanato og dalaganon ta nga malahutayon ang lumba nga atong ginaapilan. Nga magatutok kang Jesus nga mao ang mag-uugmad og maghihingpit sa atong pagtuo. Nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan mianto sa krus sa walay pagsapayan sa pagkamakauulaw niini og karon nagalingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Mao kini ang pulong sa Ginoo maigsoon, ang sibo nga dagan sa lumba. Pagkampo ta. Dalaygon namong amahan, salamat na sa sunod sa kasemana nga among gipanginabuhi kadtong mga pulong nga among napaminawan og nadawat og gikuptan gitsaligan sa tibuok semana. Hinaot pa nga karon sana pong bag-ong mensahe aron sa pag-direct sa among mga lakang diha sa among kinabuhi og maghatag kahayag sa among dalan paingon sa kamatuoran nga walay lain ang pagpanginabuhi diha kang Kristo. Hinaot pa Ginoo kami imong pagatagaan og bag-ong revelation, bag-ong kahayag nga pagtulun-an nga may mag-iway kanamo sa tanang kadautan nining kalibutan. Mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. So pamilyar ta maigsuon bahin sa lumba no dagan sa lumba na may alawiton dagan sa duba. Kasagaran sa lumba sa tawhunong paglumba pinaspasay, inunhanay, kinusganay. Ganaman aron makaon na sila sa dag-anan, sa finish line. Maniguro gyud sila, usahay man limbong pangali, ilag yung ihatag ang tanang kusog. Mao ni ang tinguha sa usa ka manlulumba. Apan sahi ang lumba sa Kristohanon. Kaysa tinuod, nag-iingon ng Roma 8:37, kita labaw pang mananaog. Daog na ta, tungod kang Kristo. Apan, dilibot pasabot nga daog na ta, magsalig na ta sa atong kinabuhi, kinanglan mula hutay lang gyapon ta sa pagpanginabuhi sa Kristohanong kinabuhi, kay tungod kini usani ka lumba. Apan dili kini pinakusganay, dili iyahay, dili inunhanay, dili kaingon nga kinsay maayo mudagan, kinsay kusog mudagan, kay kini dili gyud mo'y makasibo niining atong lumba sa kinabuhi. Kinahanglan nga muapil ta nining lumbaa o naata ning lumbaa nga kinahanglan nga kita gyud sibo gyud diha sa dagan niining atong lumba. Aron kita musibo sa dagan sa lumba, dunay upat ka pamaagi dinhi sa atong gibasang bersikulo nga musibo gyud ta diha sa dagan nato sa lumba. Primero maigsoon, nagaingon ang bersikulo 1. Busa sanglit ginalibutan man kita sa ingon mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang sala nga nagapiit paglikos kanato og dalaganon ta nga malahutayon ang lumba nga atong ginaapilan. Primero atong makita dinhi sa bersikulo 1 sa primerong mga pinulungan, kinanglan mudagan ta nga dunay kasiguruhan. Atog yung ibutang sa atong pangunahuna, sa atong panindiman, sa atong kasing-kasing, na sigurado na gyud ta. Kinahanglan mudagan gyud ta nga sigurado kay tungod labaw pa kitang mananaog da kang Kristo. So sa atong pagdagan, inubanan nato ni nga kita mudagan Kristohanon kay tungod dunay tay kasiguruhan
kay tungod gilibutan tagdaghang saksi. Kinsa man ni mga saksi sa langit maigsuon nga daw nagaingon nga daw panganod nga saksi. Basahan nato bersikulo 1 again, nagaingon karon ang pagtuo mao uh, uh, busa sanglit ginalibutan ng kita sa ingon kamabagang panganod sa mga saksi. Kini mga saksi may igsoon ato ni mabasa sa konteksto diha sa chapter 11. Panganod nga mga saksi. Kinsa man ni? Kining mga tawhana nga saksi sa atong pagdagan karon, sa atong pag-apil ning lumba sa pagdagan, saksi sila kung usay sibo nga atong kahimtang diha sa pagdagan. Kay tungod sila midagan usab pinaagi sa pagsalig sa maong corona na dag-anan. Atong basahon Hebrews 11 verse 1 to 2. Karon ang pagtuo mao ang pagsalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot o ang pagpahimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Kay tungod ni ini ang mga tawo sa karaan na nagpakadawat sa langitnong pag-uyon. Tanawa, doon na sila'y kasiguruhan nga midagan sila sa lumba kay tungod sila mananaog na. Busa sila nagkinabuhi diha sa pagsalig, pagtuo sa mga gipaabot nila ang maong finish line. Nga dito madawat nila ang langit ng pag-uyon, langit ng corona. So kinsa kini mga saksi, mga magtotoo sa daang tugon, mga milumba pinaagi sa pagsalig. Atong tan-awon pananglitan, no? Versikulo 4. Kinsa man ni? Si Abel, tungod sa pagtuo, si Abel mihalad ngadto sa Dios labaw pa nga hinang lapon nga halad inihaw kay sa kang Cain. Nga pinaagi niini siya nahiuyunan ingon nga taong matarong nga gipang himatud-an sa Dios. Diha sa pagdawat niya sa iyang mga halad, siya patay na ngani tungod sa iyang pagtuo siya karon nagasulti pa gihapon. Kini si Abel gikahimut-an sa Dios, uyon gyud siya, sibog gyud siya sa iyang dagan kay tungod siya naagod sa pagsalig diha sa mga butang nga wala pa moabot. O kini mao ang langit nun. Usa na si Cain nga midagan gyud naa sa lumba nga midagan siya sibo diha sa dag-anan. Mao ang pagsalig. Si Enoch, tanawa si Enoch, unsa may gisulti bahin kang Enoch, naigsuon. Versikulo 5 ngadto 6. Tungod sa pagtuo, mao lang gyapon. Si Enoch gilalin ngadto sa langit aron siya dili makatagamtam sa kamatayon. Og siya wala hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa, siya gipanghimatud-an nga nakapahimuot gayud sa Dios. Sibog yun siya sa iyang pagpanginabuhi, sa iyang pagdagan sa lumba. Kay tungod siya nagkinabuhi diha sa pagtuo. Tinanawa, pilay edad ni Enoch, itong gilalin siya sa langit, 365 years. Apan ang primerong 65 years, gikinabuhi niya sa kalibutanon. Tanang sa mga nabuhat natong kasaypanan, kasalanan, tantisasyon, kana natagamtaman po na ni Enoch apan sa diha nga gitagbo sa Dios si Enoch sa grasya sukad niadto nag-ihapog 300 ka tuig nagyud bidagan siya sa lumba nga uyon gyud siya, sibog gyud siya sa maong lumba kay tungod siya nagkinabuhi diha sa pagtuo. Kay busa kun way pagtuo nag-ingon sa 6 og kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kay bisan kinsa nga magaduo sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagkaanaa o nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Mao na si Enoch, saksi na siya. Mura og naghugyaw dito sa langit ni mga tawhan ingon si dagan. Lapaglahutay dagan. Kay naa ka sa eksakto sibo ka sa dagan kay tungod ikaw nagkinabuhi diya sa pagtuong pagsalig. Si Noe, kung sa ikisulti diya kang Noe, nag-ingon sa 7. Tungod sa pagtuo si Noe, sa napasidan-an siya sa Dios may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita, mitagad sa pasidaan
o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot og siyam nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Doon na tayo saksi, maigsoon, nga kung dagang kita sa pagsanglig nga atong hukman ang kalibutan nga dili ni may makatabang kanato kung dili makababag ni na sa maninuwi siya gyud atuan na miabot na sa iyang destinasyon na anang korona. Si Abraham, kung sa igisulti nga itong Abraham, versikulo 8, tungod sa pagtuo si Abraham misugot sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon og siya miadto nga wala lang mahibalo kung asa siya. Wala siya kay balo, no? Sa literal dito sa Kanaanan. Apan midagan na sila tungod sa sila tugod sa Dios tungod sa pagsalig. Subusan nagiingon ang bersikulo 16 maigsuon, nagiingon apan ang tinuod mao nga ilang gitinguha ang usa ka labi pa kaayong maayong yuta nga sa ato pa usa nga langitnon. Tungod niya na ang Dios dili maulaw nga pagaingnon siya nga ilang Dios kay siya nakaandam naman og lungsod alang kanila. So kini mga tawhana nagpangita sila sa yuta, midalagan sila alang sa lungsod nga adto sa langit alang kanila. Mausap kita. Daghang tagsaksi nangatuan na sila. Busa kinanglan sa atong pagdagan do na take kasiguruhan. Mudagan tang sigurado na. Dili kay ingon mo tingali mapildi ko, tingali mahagma ko, tingali dinaw ka ba ko, dili. Dagan gyud kay tungod sigurado ka na. So ang atong una mudagan ta sa atong pagkakristohanon, sa atong pagpanginabuhi, nga kita gyud luwas nun. Luwas nun na. Og naa na tay corona ngadto sa langit na nakaandam na, nagahulat ka nato. So ikaduha may igsuon sa mas bersikulo 1, sa atong pagdagan do na tay disiplina. Naigam nun sa atong bersikulo 1. Busa sanglit gindalibutan man kita sa ingon ka mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat o ang sala nga magapiit paglikos kanato. Doon ang yung disiplina atong buhaton sa atong pagpanginabuhi nining atong kinabuhing Kristohanon, usan ni ka lumba na igsuon, dagan nga may disiplina. Unsang disiplina ha? Doon natay angay iwakli sa atong pagdagan. Kay kung dili nato iwakli na may igsuon, kita gyud maluya unya magkahinay, madugay ang atong pagdagan. So unsa iwakli nato? Primero iwakli nato ang tanang kabugaton. Kabugaton na igsuon. Nagaingon sa atong bersikulo, iwakli ta ang tanang kabugaton. Maunay primero na unsa man ni kabugaton. Wala miingon ang Biblia nga kini kabugaton sala. Kay lain man putong iwakli nato mga sala nga maglikos kanato, kun dili kabugaton, dili ni mga butang o kinaiya o binuhatan nga dautan. Dili kini sala. Apan maunik kabugaton mo rin nagpasan sa atong likod nga makapahinay sa atong dagan. Kabugaton nga makapaluya ka nato. Unsa man ning kabugatan na? Mga maayong butang ni mga igsuon nga maoy makababag ka nato diha sa atong pagdagan sa lumba. Sama sa mga tigtutok anang TV gikas buntag hantos pagagabi, sigtutok anang mga salida nga dili angay, mga laway, kanang mga katawanan nga dili angay natong katawan kay kalibutanon, mga bayot, mga unsa na diha, mga hilas. Sige tagtutok na ng TV, maayo man ang TV, mabutoy palita kay ato ng gamiton ug magpahulay ta apang kinahanglan mo pili tag mga salida nga makahatag ka natog leksyon bisan pa nagdrama, bisan pa na og pinusilay apan dunay leksyon sa kauhian, no? Nga mapildig yod ang kangitngit pinaagi sa bida nga daw murag siya mooy nagbarog sa kahayan. Dili ni sala maigsuon, dili sala ang TV, apan kung ang TV mauray atong pagkatutukan sa tibok adlaw,
makapaluyan ni sa atong mga pag-ampo. Angay nga ampuan nato ang atong kaugmaon, ampuan nato ang atong mga buhat, ampuan nato ang atong mga anak, ampuan nato ang atong mga trabaho, ampuan nato ang atong mga kining atong panlawas. Dili na ta makaampu, ampuon nato ang iglesia, ampuon nato ang pastor nga mahimong maayong yung mensahe, pagbasa nato mawa mao ni makapahinay, dili ta mo lambo ana, dili ta mo muuswag, dili ta magkaduol sa finish line, bisan tuod og sigurado na ang finish line nato. So kining atong pagdagan dili ni pinaspasay kundi kini hinay-hinay lang, no? Hinay-hinay nga dagan nga dunay disiplina nga atong iwakli ang tanang kabugaton, mga babag. Ikaduha, iwakli ang mga sala. Now, naidag kong mga sala nga dali natong iwakli, dali nato adawaton o atong isugid sa Dios nga mga nagpasaylo. Apan kini mga igsuon, kini mga salaa nga dili panumbalingon sa mga Kristohanon, mao kini ang magapiit ka nato kay tungod dali ni mo likos sa ato mga tiil nga di ta makadagan. Kining naandan natong sala nga at magtuo ta nga dura kaingon ta nga dili man ni kuan gagmay ra man ni nang sala kay bawang Dios ini kaya ko ni, no? Mga ginagmay nga sala nga sa atong pagtuo dili babad sa atong pagdagan sa lumba. Mga sala nga dali makaliko sa atong pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi Kristohanon. Usa ni mga sala kanang ginagmayng bakak, mga ginagmayng garbo, no? Mga ginagmay nga pagyubit, mga marites. Daghan ang sala kay balota kung sana maigsoon. Mao kana ang angay natong iwakli sa matag adlaw, disiplinahon nato gyud ang atong mga kaugalingon. Ikatulo, sa atong pagdagan kinahanglan dunay paglahutay maigsoon. Paglahutay sa uh, pag-angkon sa kasiguruhan, paglahutay sa pagdisiplina sa atong kaugalingon, unya paglahutay maigsoon sa pagdagan nato. Nagaingon ang bersikulo 1 sa atong teksto. Busa sanglit ginalibutan ng kita sang ingon ka mabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugaton o ang sala nga nagapiit paglikos ka nato og dalaganon ta nga malahutayon ang lumba nga atong ginapilan. Mulahutay ta maigsoon. Usahay di ta makalahutay pag-attend sa prayer meeting, di ta makalahutay sa pagsimba sa matag Domingo, daghantang mga pamalibad, mga kabug-ato nato, mga maayong butang atong ipamamalibad, mga gagmayng sala nga nagliko sa atong mga kinabuhi sa atong tilan mo may atong reasons pamalibad nato paigsuon. Nagaingon ang Biblia 1 John 1:9, kung atong isugid atong dawaton o isugid nato ang atong mga sala diha maigsuon dilibot pasabot atong i-general nga basta kay bawo ka Lord sa akong sala pasaylo ako, dili tagsa na but pasabot detailed mga sala o ato kining isugid kaniya siya gyud makatarunganon og balaan nga mopasaylo ka nato. Busa ang atong paglahutay mahimo nato ni tungod sa grasya ni Jesus nga naa gyud siya pirmi magapasaylo ka nato. Og tungod sa gahom ni Kristo ni Jesus, nagaingon ng Galacia 2:20, kita nalansang ng kauban ni Kristo og dili na kita ang nagapuyo sa atong kaugalingon kung dili si Kristo. So busa kung si Kristo ang nagpuyo ka nato, doon tay gahom nga atong ipanginabuhi ang atong pagkatao karon pinaagi sa pagsalig diha kaniya. So mahimo nato ang paglahutay o ikaduha mahimo nato nga makalahutay. Makalahutay gyud ta tungod Dios mo'y nag-amping ka nato. 7 man ta ka beses nga mahugma nining kalibutan sa tungod sa mga kasakit, tungod sa problema, tungod sa sala, tentasyon. 7 usab ka
hugna nga kita bakuron sa Ginoo kay tungod God preserves us. We persevere unto the end. Kay tungod, ang Diyos mo ay nag-preserve ka nato. Ang preservation sa Diyos mo ay nag-amping ka nato. Mao na nga, mula hutay tayo sa atong pagdagan. Ayaw hunong-hunong. Walay backslide. May igsuon. Kinanglan lang paglahutay. Kinanglan atong mahalon ang mga means of grace nga gihatag kanato. Ang means of grace maong adlaw Domingo mo simba ta, mao ang Biblia mo basa ta, mao ang pag-ampo nga moampo ta, naa mao ang kagahom nga mo share ta. Mga means of grace aron magtubo kita sa atong pagdagan. Og katapusan na igsuon, versikulo 2 nagaingon nga magatutok pang Hesus nga mao ang mag-uugmad og maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan miantos sa krus sa walay pagsapayan sa pagkamauulaw niini og karon nagalingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. So sa atong pagdagan kinahanglan tay focus. Asa mata mag-focus? Diha lang kay Kristo, na tanang tinugdan kang Kristo, tanan natong kinahanglanon, tanan natong pagsampit na akang Kristo. Ato siyang i-focus atong unahuna sa atong pagdagan, siya ang atong finish line. Ang manlulumba, kung dili mag-focus sa finish line, mo surrender, muhunong, madugay, kapuyon, kinahanglan focus jud ta sa atong Ginoo kay tungod siya mao ang perfecter of our faith. Siya mao'y nag-ugda, pasiugda sa atong pagtuo, siya usab kini ang magpahingpit niini. So busa adto ta tutok. Dili ta mo tutok nining kalibutan, kaliho ka ng kalibutan. Mutan-aw ta, yes. Dili man nasala ka na mutan-aw ta apan kung magtutok na ta diha hangtod buhaton na nato ug unsay gihatag nining kalibutan, mawala sa atong unahuna nga si Kristo mo'y atong manluluwas. Si Kristo mo'y atong tigpataliwala. Si Kristo ang atong manlalaban sa atong kinabuhi. Kinahanglan ato tang mututok ta kang Kristo kung kinsa siya sa atong kinabuhi. Ikaduha, mututok ta kang Kristo kung si Kristo kung unsay iyang nabuhat sa ato kanato. Unsay gisulti sa Biblia nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan miantos sa krus. Nautiman niya ang krus. Usa may tabo nga malansang si Kristo sa krus, gibiyay-biyay siya. Wala sa tuuhi, gilibak siya. Gipanungo siya. No? Gihinganlan siyang sa diablo. O niya gisampaw siya. Gidludan siya, gisumbag siya, gisuntok siya, gilatigo siya, gikoronahan siya tunog, gibiyay-biyay siya. Usa sa muadtos kamatayon, aron kita sa tanang kaulaw sa ato mga buhat sa sala, iyang gisagot o iyang gikamatyan aron siya mabanhaw, iyang kinabuhi aron mahatagan tag kinabuhing bago. Tanaw nato, unsay gibuhat ni Kristo kanato. Iyang gituman ang kasakit sa balaod, iyang gituman ang kabubuton sa mahan, iyang gituman ang paagi sa kaluwasan, tanang paagi sa kaluwasan. Subusa, wa natin kinahanglan dining kalibutan, gawas kang Kristo lamang. Kay kung unaw nato si Kristo, ang pasalig sa Dios, iya lang idugang ang tanan natong kinahanglanon sa matag adlaw. Di ba? Mateo 6:33. So si Kristo, asa man siyang naglingkod karon? Asam nagpuyo didto sa tuo sa trono sa atong Dios. Si Kristo atong i-focus ang atong panaw kung hain siya karon nagapuyo. Subusa, kung sa may kinahanglan nato, Christ is the answer. Si Kristo lamang ang katubagan sa tanan. Og siya, tuwa dito sa iyang trono, na mahala sa tanan, nagkontrol sa tanan, kay tungod ang tanang butang, kauban si Kristo nagabuhat alang sa atong kaayuhan. Nga naman, mao'y iyang tinguha. Atong basahon ang John 14:1 verse 3. Verses 1 to 3. Kung sa may tinguhan ni Kristo kanato nga samtang napandan nining kalisdanan kalibutan apan nagkinabuhi ta diya sa pagsalig kanya, nagtutok tayo sa kanya. Basahon nato.
Kinahanglan dili ka magkaguol ang inyong kasing-kasing. Mingon si Kristo samtang naapatan nining kalibutan. Sumalig ka mo sa Dios. Ang Dios Dios mo nagpasiug na ng tanang sa atong kaluwasan. Siya nagpili, siya nagmahal ka nato, o siya nagpahatod sa iyang anak aron magpakamatay alang ka nato, gikan ni amahan. O sumalig usab kamo kanako na nagsalig na ta nga siya mao'y atong Ginuog manluluwas. Nag-ingon si Kristo, sa balay sa akong amahan, ana ay daghang puy-anan. Kung dili pa, maingon baunta ako, kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo. Tuwa na si Kristo karon, nagalingkod sa trono sa Dios, og iyan ang giandam ang atong puloy-anan. Nganuman, nag-ingon sa versikulo 3, og sa mahiadto na ako og makaandam sa akong luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usap, bubalik siya second time, og pagadawaton ko kamo, ngani uban kanako, aron, nga din gani ako, atua usab kamo. Pagkanindot sa pangandoy sa atong Ginoo. O ang pangandoy sa Ginoo, dili na damgo, kung dili ka matuoran. So, sa katapusan, megzoon, aron kita makadagan sa lumba, nga may kalipay nining atong mga kinabuhi. Kinahanglang mulahutay ta, mudagan ta, nga dunay kasiguruhan. Mudagan tang dunay paglahutay. Mudagan tang dunay disiplina. O mudagan tang dunay focus kang Kristo. Mao kini ang pulong sa Dios. Magampo ta megzoon. Dalay ko na mga amahan, salamat sa imong pulong. Mga usab mo nagpiwag sa among mga tiilan, sa among paglakaw, pagdagan ining kalibutan, ug mo'y maghayag sa among dalan aron dili kami madalinas, dili kami maligas, kung dili mo dagan lang mis kamatuoran nga mahimong tinuod gyud nga sibo diha sa dagan sa lumba. Salamat Ginoo, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.